Marites. Kung gusto ka maminaw, hala paminaw lang mo diha. Wow. Dili malikayan sa atong mga silingan, daghang mga chismosa, dili jud mabangbang Marites, mga walay bilatasan. Inabuhit sa uban, ilag yung hisgutan, ug imong masakpan, ug imong sukmatan, di mo angkon san pag-ibala sa kanyon. Paminaw ra silingang Marites, undaginan ng imong mga chismis, aron di ka mapabarang, dayo di mapapulis. Kay duhara unya imong mapadungan, ang preso wanon minteryuhan, kung mapuno na ang tao nga inyong gichismisan. Si Inday Marites, murag CCTV, 24 oras, silang nagasilbi, reporter, nga wala lisensyahe. Inday Marites. Just for fun lang po mga langga. Paminaw ra silingang Marites, undaginan ng imong mga chismis, aron di ka mapabarang, gayo di mapapulis. Kay duhara unya imong mapadulngan, ang preso ano ang minteryuhan, kung mapuno na ang tao nga inyong gichismisan. Inabuhit sa uban, ilag yung hisgutan, kung imong masaktan, ug imong sukmatan, di mo angkon san pag-ibala sa kanyon. Dili gyud sila mo angkon san pag-ibala sa kanyon.